Wala ko kadagi isil ba? So what's up? Mag-workshop mi karon diri sa City Tourism Office. Muna akong kauban si Victor o katong isa si Francis o pangabot. So gahwat ta sa mga staff sa Sikaw o mga estudyante nga among workshopan. Nga mag-prepare sa mga materyales. So stay tuned. So muna ang workshop area. Kahang atong painting sa ibabaw. Lugay na. Kompleto na ba ang tanang school? Na mangga? Mangga. Okay. And science high. Ay, Diyos na magtanan. Sige, dumanan na lang ako. Next speaker is graduated at Tampisaw Art, BSIT, FSSM. Winner of Body Contest. Ano yung body contest? Body painting. Body painting contest, second placer. Also member of Tampisaw Art Group, art background, painting, and also have knowledge in tattoo art. So, makaliwag siya mo mga tattoo-tattoo ani. Next speaker is Victor Kim Nakilya, graduated BS in Computer Science at Tampisaw Calabi Campus, Secretary of Tampisaw Art Group, two-time champion of Provincial Culture and Nag-start na. Ako ka ng Franco. Francis. Kay maghugas ka sa brush, dayon ka na gamit ani. Which is the blue, the yellow, and the... All sa mga professionals. Kaya maski kami, nag-apply yapon yung landscape tungod sa iyahang well-structured na pero di ko na kalimutan ng mga fundamental sa painting. Diyan yung kalapit. Tadi, una lagi. Para malugay, para di mo malugay. Again, the bigger shapes. Identify mga shapes. Sana mga shape na naasa yung paint. So, nagsuko na sila ng sketch sa ilang mga canvas. Maayo, na naka-experience day. Muna yung mga estudyante sa Bohol High. Sakto ba? Sa asa mga eskwelahan day? San Isidro. Apa mo kasugod? Kamahon sa mga eskwelahan. Mangga National High School. Kani Mansasa. Inspired by Bango ni isa day. Ayaw na. Imawa pa kakapili. Kani kung sa mga eskwelahan day Science High. Okay, no? Isa may nanay experience nyo na ikaw. Para kayo. Sila tanan. Di day kami tanan. Sila tanan na day. Kani, unsa nga eskwelahan eh? Kogon. Okay, so manay mga participants sa workshop karon.
Tell me the right thing. Oh, you. Tell me the right thing. Mana mo? Oh, you. Tell me the right thing. Oh, you. Tampisaw. Okay, so humana sila o ba? Humana sila o paint sila mga is. Ang tago mo na. Hello. About sa among criteria for judging PI. May Pilihan top 10. May tanano. So, ari pag impact, kabalo naman siguro tanang visual impact. Ang wala na niya ang kanang color. Yang napili. One. Oh, ganang heart. Two. Muna siya ay top 2. Sa napili sa top 10. Okay. Diri sa ubos. Ana. 5. 5 ko ang 5. Kare. Ilan na? Unom? O, 4. Kare nga side. 6. Seven. Lowest bridge. Tell me the right thing. Oh, you. Tell me the right thing. Oh, you. Tell me the right 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 6, 7, 8, 8 pa. 8 pa. Ang dua. Kara. Last 2 na lang. Lisod ni last ba? Katong kuan ba itong bailot ba itong ano? Nang now. Nang bisig motion dagan kayo. Katong kuan bailot no. Ito Brad. Sunod sa hard. Hinog ba hinog? Namay ang kuan ba vibrant. Right. Isa na lang. Lisod ning last ba? Gig style. Kasama. Ito na yung stroke ba? Yung stroke. Gani. Tama yung stroke. Ini na kuan. Ini panganon. Tama. Ano siya yung Sa technique. Sa technique. Gamay ra kuwang kun ba yang na dark lang yang skin no. Katong na kuan na ganang link kinalas ng gilid. Nalasan. Ano ko? Flat. Kasi ang pili ko lang. Isa na isa. Lisod na isa lagi. Dan isa. Ha? Nila impersonation. Okay. Impact na siya. So okay lang. Alright, so payo kukuha ta katong na pasok sa top 10. Ay katong wala na pili.
nga katong output. Ayaw mo ka-disappoint ha, wala mo mapili. Judger lah. Judgmental good. Judgmental. Lisod kay glass eh. Ang picture ta. Muna siya ang napili nga top 10. Record na lang. So, Mary di may ilhan. Balin sa picture. Winners and non-winners sila. Then after sa Sa nagkadiyang eskwelahan sa Tagbilaran. Tell me the right thing. Oh, you. Tell me the right thing. Oh, you. Tell me the right thing. Yes, kayo. It's